So karon padulong may isla kay adtong iskataban nagtawid mi og CCTV nara na mga sakyan nga bangka. Asa tong agianan na naman? Ha? Yung mamaybay media o mamaybay media ban? Ha? Ano dire pwede na pa wala lagi? Di ba dito ta og dito mi agi luyo ana na kamo tatara na ta. Taga kuan gyapon ban. Taga Paliog. Ari pasugot ang pungkol kani. Sipanya ng baruto. Naman ni Bunbun. Ah. So nagbalik na pre. Kataban Falls yan mga guys. Kataban Falls, so pwede na maligo ariyo. Hindi kayo lang kay Bunbun ba? Kita tulumer kareng usa. Ang beach sa Armani Beach sa Kataban mga par. Ayan. Among panaod solar ug CCTV diha. Mga par, mga ligo dia mga par. Oh. Lami kayo bas mga par. Wow, kamindot. Dina. Ano tadi? Kani matabunan man ni.
Kan hilin-hil kay lawom-lawom din niya no. Pero lamay ka nang di ko nan. Kani, Malay ka maligo im.